Pag-ampo alang sa mga nangamatay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, akong paglaom sa himayang dayon nga mapinanggaon ug mahigugmaon. Ako nagaduol kanimo uban sa pagampo alang sa akong mga minahal nga nangamatay. Sa imong Diyosnong kaluoy, hatagi sila sa kalinaw nga dili matapos ug ihatag kanila ang himaya sa imong presensya sa langit. Ginoo, ikaw ang nagahatag kinabuhi ug kamatayon. Giila nako nga ang kinabuhi sa kalibutan lumalabay lamang. Apan sa imong gugma ako naglaom nga kon ako mobiya na niining kalibutana, makagunit ako sa imong kamot ug makapuyo uban kanimo sa walay katapusan. Ampingi ang mga kalag sa akong mga hinigugma nga nangamatay ug himua silang makasinati sa kahayag nga dili mawala. Ang kahayag nga nagagikan kanimo, o Dios nga walay katapusan. Pasayloa sila sa ilang mga sala ug ihatag kanila ang dakong kalipay sa imong gingharian. Ginoo, lig-una usab ako nga nagpabilin pa dinhi niining kalibutan nga sa akong pagpaduol sa katapusan sa akong kaugalingong panaw, ako kanunay nga masaligon nga imong giandam ang lawak alang kanako diha sa imong Diyosnong puloy-anan. Kini akong gipangayo pinaagi ni Kristo, akong paglaom sa himayang dayon, nga buhi ug nagahari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.